Bawa kabalukon sa inyong reaksyon. Kay kung mubalik tanaw tas ato mga pagbasa ron mga igsuon, ang first reading gikutlo ni Propeta Amos o sa Ebanghelyo natong nadungog, practically maog yun ni ang ino natong gipangandoy sa kadaghanan karon. Ang pagtulunan mauni ang opposite sa gikalandrakasan sa mga tao karong panahon na. Ambot, kabantay ba mo ani, no? Balik tas unang pagbasa. Ginutlo sa basahon ni Propeta Amos. Unsay gingon ni Propeta Amos? Alaot gayud kamo nga nagpuyo nga alaot gayud kamo nga nagpuyo nga haruhay diya sa Sion. Haruhay. Kabalo mo haruhay? Binisaya mo gini siya? Oo. Labang magpa hayahay ba? Way kalisod. Di ba mo man ni ang ato ang gipangandoy ron nga maningkamo ta aron maharuhay ta? Nya giinan man noon tang alaot paita ani. So sa may ato mga pagpaningkamot lamang. Nya sa ato pong ebanghelyo ron sa pagtudlo sa atong Ginoong Hesus aron makabot nato ang kinabuhing tunay, naghatag siya nato kuan istorya. Unsa nga istorya man atong baliko, no? May tungod sa usa ka dato nga tawo. Dato. Hayahay na kay siya, no? Pero walay ngalan ang dato. Nga daw wa maninganli. Kay kuan na siya, to whom it may concern. So, pidig kita ning dato nga gisgutan ani. Og usa ka kabos, klaro ang kabos, nganlan og si Lazaro. Na unsay natabo si Lazaro nga tungod sa ang kakabos, na di lang simple nga kabos pagyud, napagod gadaot pagod ni siya kadagan sa nuka. Diba no? Basi kuan daw ko ini monkeypox. Ya. Mismo yung mga iro, mutila pa ani ka wa ko say kapalit tambal tingali, wa may bayabas na dito kahunad tingali. Nya asa man siya dadon sa balay sa dato, panghinaot nga bason lamang makakaon siya sa mga mumhu. Tiaw mo na nga mahulog sa lamisa sa dato. Grabing lisura gud ay ni kayo. Naon sa nitabo, nangamatay silang duha. Na pagkamatay nilang duha, nakita sa dato si Lazaro nga dito sa kiliran ni Abraham, gapasabot dito sa langit. Mao nga pagkakita niya, mihangyo siya ni Abraham nga unta ipadala si Lazaro dito kay niya kay perting inita kayo ang gipuy-an day. Kay si ang dato dito man sa hadis, kabalo mo sa ning hadis mga ison, impyerno. Baling paita da ini nya mora ba ni ato mga paningkamot ron? May buntag paitaan isa. Pero dili ta makasabot ani pagtulon ana mga igsuon sa atong Ginoong Hesus ug dili ta mobalik sa kamatuoran. Kamatuoran nga gitudlo ni Kristo nga wala na nis atong hunahuna rong panahon na. Unsa man kamatuoran na? Kaysa tinudan na mga igsuon, makasabot lang taan ni kaayo kung mutuo ta sa gitudlo ni Kristo nya kay Kristiyanos magkata, di mutuo gitang Kristo gid. Sa iyang giingon, nga kita mga piniyalan lamang sa Dios ni ining kalibutan na. Diba? Nagiso atong Ginoong Hesus ana. Nga kining kalibutan nga atong gipuy-an, gipiyal ni sa Dios kanato. Mismo ang atong kinabuhi nga gihuptan mga igsoon,
gipiyal ni sa Dios. Ngano man kay ang tinuod mga igsoon mao ni dili kita maghahatag og kinabuhi. Dili kita tag-iya sa kinabuhi. Naay magbuluot ini o gani usa ka dakong pribilehiyo nato. Pribilehiyo nato ni nga diin kita gipaambitan o gipasinati sa kinabuhi sa maghahatag sa kinabuhi. Kaya ang kinabuhi mga igsoon di man makita. Mauna nga mo influencing siya. Muna ang kita ang mga tao atong lawas mao ni paghatag og unod sa maong kinabuhi nga gipaambit aron nga unta pinaagi kanato mapadayag ug mailhan ang tuburan sa kinabuhi. So sa tinuod-anay lang di ay dili ta tag-iya. Pinayalan naman ta mga igsoon. Muna ang tanan nga nian nato, apilan ning talent nato, gipiyal ni sa Dios nato mga igsoon. Pero wa man ta kasabot ani. Kaya ang gitudlo sa kalibutan mao man ni nga atong angkunon ang kalibutan nga atoa o kitay magbuot niini. Lakip na ang atong kinabuhi, kitay tag-iya sa atong kinabuhi, kita mo'y magbuot niini. Walay magbuot na to. Kay kitay tag-iya, di ba kadungog mana mo ko na gitudlo rong panahon na. Na, paminawar ko, pagkuhan mo sa news, kanang mga pro-abortion, mo ko na lang, my body is mine, ako'y magbuot. Muna gitudlo, we are the master of our life. Wa na'y labot ang Diyos. Unang nalimutan ng kamatuoran ng mga igsoon. Mabita ng tanawa, sa pagpiyal sa Diyos nato sa kinabuhi, giapil na niini ang atong mga talents. Mga gasa bang gihatag nato ba? Pananglitan. Na mga tao nga gifted yung kayo silang negosyo. So dili necessary nga mukuha kursog negosyo kay ako, I don't know, nakakita ba ako saksi ko ani, nakoy mga amigo nga nakakuha kurso. Pero wa magamit lang kurso kay may mo sila mo negosyo. Naadunahan sila. Pero ang pangutana na para asa maning tanan. Para ba ni sa atong kaugalingon? Dili man. Ang talin nga gihatag nato kumulambo na siya aron na pagpalambo sa gingharian sa Diyos. Pag-alagad sa Diyos ang talent nato, dili pag-alagad sa atong kaugalingon. Pananglitan, kana po mga maayong manguma, kadi man tanan kabalong manguma. Oh, tanawan ng mga talented kayong manguma. Bisag wala mo ko agriculture pero maayo kaayog mga ani. Mananom pagkadaghanag mga kuan nila, produkto. Na uban pod dili man maayong mananom pero mamuhi-buhi og mga hayupan. Bantay mo? Na may mga gifted anak mga igsoon. Na uban ka sa pa ni pamuhi, di yung kagir sa pa nimo. Pero na uban may kang mamuhi ilagan ng sultihan pamagali na ilang hayop. Bantay mo na? Niyo nga, boy, kaon biya boy. Kay giandam ka na ko rong Nobyembre 30. Munang ang imong baboy pong galuya matay mo kaon man pug maayo. Kaya magpaihaw mo po siya. Nya mudako mulagaak ra ba? Oo, kay gipanaad man. Pero may kay istorya, di ba? Anak no, nya uban po sa pananom po na istorya. Oy flower, pamulak daghan kayo, ha? Aron nga daghang makawat. Oh. Di ba no? Mayo mamulak po, ayok istorya. Nya kasapan at pamulak di ginamulak po, murag kitunglo. Ana ba gifted mga igsuon? Pero para asa maning tanan? Para ba ni sa pagdayeg sa atong kaugalingon, pagpalambo sa atong kaugalingon, nga mo nga kining talent aron ang atong kaugalingon mo'y mabulahan? Dili man. Para man ni sa pag-alagad sa Dios. Muna dakong hagit na nato may isod, kaya wa man ni makitirong panahon na. Tungod kay ang gitudlo nato, ang ato mang kaugalingon mao'y makita. Atong kaugalingon may atong alagaran.
dili ang Dios. Mobita ng mga igsuon, katong nakigihatag og seminar atong Friday, usa sa parokya sa atong diocese. Nakigipaambit nila kay na atol man to niya. Dene ni question niya akong giingnan nga, gatuo ba mo nga kita karong panahon na mga Kristiyanos ta? Tungod lamang kay nabunyagan ta? Tinuod na, halos kitang tanan, binunyagan. Nga gipabunyagan ta aron mahimong Kristiyanos. Di gyud na ikalimot kay naay record ana, mangayo tag baptismal record, matagaan gyud ta nga binunyagan ta. Apan ang pangutana ni ana, na Kristiyanos bata? Na Kristiyanos bata? Kaya unsa din ang Kristiyanos, mga igsuon? Mauni ang Kristiyanos, ang gisulti sa ikaduhang pagbasa, mga igsuon, sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo, personal letter niya ni. Unya atong gibasa kay para pud ni nato atong balikon unsay giingon ni San Pablo, mga igsuon, apan kay ikaw iyaman sa Dios, o kinsa man ni karong panahon na kinsa man giingnan nga ikaw iyaman sa Dios, kinsa man ni kita iyan na ta sa Dios. Bantay mo sa bunyag, di ba ginta humanta mabunyagin lang kining inyong anak nga nabunyagan, gitawag na sa karon nga anak sa Dios. Iyan na ta sa Dios, mga igsoon. Yung sa gingon, likayi kining tanan unsa may palikayan niya katong mga buhat nga yawanon. Mga buhat nga wala mahauyon sa kabubuton sa Dios. Nya unsa yang gingon dinhi? Paningkamuti. O muna maningkamot ta nga mahimo kang matarong. Dios nun may pagtuo, may paghigugma, mainantuson ug maaghop. Paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa bugno sa pagtuo ug makadawat sa ganti nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Mauni ang Kristiyanos, mga igsoon, naningkamot nga magkinabuhi nga matarong, dili katarong nga gitudlo sa kalibutan. Kay ang katarong rabas kalibutan, mga igsoon, dakong hiwi na sa Dios. Kung dili magisod ang katarong gikan sa Dios, ug mao na ang gitudlo sa atong Ginoong Hesus, mga igsoon. Mobita nang iyang gitudlo nato aron matarong ta, makabuhat as kabuton sa Dios, gipasabtan ta nga kita mga piniyalan lamang sa Dios sa atong kinabuhi. Gani mga igsoon, nindot kay ni ba kay nabi tay sinonim ani sinonim kita mga Pinoy kana bang ug naay mamatay gani mingon gani ta nga unsa man padre atong kinabuhi hinulaman raman gud ni. O kanindot ana kanag mutuo tag hinulaman atong kinabuhi. Sa ato pagmayong ka nga atong kinabuhi hinulaman, atong gidawat ang kamaturan nga dili tatag-iya. Nga dunay maghalatag sa kinabuhi, kaysa tinud-anay mga igsoon, dili man kita ang makahatag sa kinabuhi, di po ta makabuot sa kinabuhi. Igo lamang tang manalawat sa kinabuhi. Mabitan ang niingon ta nga hinulaman. So, isip, nakadawat sa kinabuhi nga gipahulaman, unsaon man nato ni. Munang kinahanglan nga mahimutang responsable nga manghuhulam, mga igsoon. Dili ta musuhid anang mga taong irresponsable nga manghulam. Kabalo mo ka ng mga tao nga nanghulam nga irresponsable? Kadi gyud nila galmo nang gilang gihulaman. Banay pagtanog, mawala ba nagdili? They don't mind, they don't care. Basta kay na rin nagamit nga gihulaman. Madaot ba nagsadili? Wago na nila silang una-una. Ka-irresponsable man. Pero tanawan ng taong manghulam nga responsable, ampingan ang hinulaman. Am I right? Tanawon yun na, nga dili mawala, tanawon nga dili madaot, nga di gud maguba, kay nga naman, kay bulag kuhaon sa tag-iyag balik, mauli nga maangayan og takos.
Maunay responsable mga igsoon. Maupod ta. Nakadawat ta, gipahulaman ta ni atong kinabuhi, munang ato po ning galmon. Dili atong paningkamutan nga dili mawala kining maunga, gipaambit na to kay, unsam ning gipaambit nga kinabuhi na to maison. Maayo kaayo ning kinabuhing atong nadawat mga igsoon. Tungod kay kining atong kinabuhi, gikan man sa tuburan sa kaayo. Munang atong ampingan, mobita ng atong Ginoong Hesus, nagtudlo, unsaon nga maampingan nato nga maayon, magpabiling maayon ni atong kinabuhi, ug dili nato ni maguba. No, tagata mong example, muna giyon sa atong Ginoong Hesus. Og naa gani, og naay makasala gali ninyo, pasaylua. Kay muna'y makaayo. Maayo kay na, dili maguba imong kinabuhi. Kay muna'y nadawat nimo sa Dios, kaayo nga kinabuhi, pasaylua. Og naay manaot nimo, magsakit nimo, iampo. Dili iampo ilang kadautan kay makaamgo og makonverted na unta mahimong maayo. Maunay makaayo sa atong kinabuhi mga igsoon. Kung naay muhulam nimo, pahulama. Naay na pagpaabot kang ilisan. Kay maunay maayo sa kinabuhi mga igsoon. Kay munay nadawat nato nga kinabuhi maayo. Pero kung irresponsable ta mga igsoon, kita ray maguba sa kaayo sa kinabuhi nga atong nadawat. Sa unsa bang pamaagi nga nadaot na guba nato. Kung naa gani makasala nimo, ikiha, dumti, balose, muna guba na ang kinabuhing gihatag, gipiyal sa Dios nato mga igsoon. Kita ray gaguba ni ana. Og naay muhulam nimo, pahulama, 5-6. Guba atong kinabuhi ana mga igsoon. Og daghan pa nga ikapasangil nato mga igsoon. Mobita na nga ang atong Ginoong Hesus nagtudlo siya aron nga kining kaayo kanindot nga kinabuhi atong nadawat sa Dios atong maampingan. Nganong ato maning ampingan kay bulahan kung kuhaon na ni balik sa tag-iya mahimo ning takos ug maangayan nga atong iuli ngadto kaniya mga igsoon. Mobita na nga sa atong ebanghelyo karon sa may katapusan nga bahin, di ba? Niingon si Abraham, niingon ang dato, ipadala si Lazaro kay init kay dire. Yan sa giingon ni Abraham, di mo ginapidinak kay namay kwan, namay bungaw nga nag-ali na to. Nga sa dito pa ka sa kalibutan, pati makangayaya kayo ba? Na si Lazaro, puro laman pag-antos ng iya ha. Munang karon, napildi makastungit, risbak na ni. Oo. Ito, dili mo. Ano, di ba, no? So, muna sa ditabo, di mo itong ningon ang dato nga, kung mauna, amahan, ipadala sila sa ro, nga to sa amo, kaya ito pa ko'y mga igsuon dito, aron kapasidanan sila, kabalo mo kapasidanan, wala ba kay gamit ng pulunga? Binisaya ka ni. Unsa man ang in English ang pagpasidaan? Warning. Oh, ang ato ron aron warningan in English gyapon. O aron kapasidanan ang ako mga igsuon, aron nga di sila maani ni ining dapis kalisod. Dayon sa may gingon ni Abraham, tuan na si Moises dito og mga propeta meaning tao sa Dios gipada aron nga musulti na mo pasidaan nila, sila na mamati ana. Dayon sa gingon sa dato, di pa na paigo, may tag na mabanhaw nga mo balik mo tuog na sila. Dayon sa may gingon ni Abraham, bisan pag dunay mabanhaw, kung di gud sila mamati, di gud sila makabig. In English sa kabig, conversion. Para ba karon mga igsoon? Di ba? Kita mga binunyagan, mga Kristiyanos, nituo nga si Kristo nabanhaw. Pangutana, nya nakabig na ta ni Kristo. Og tinuod magyud nga nabanhaw. Kaya doon na may mga pruiba.
Ang pangutana di aron, mituo ba ta? Muna mga igsuon dinhi gipahinumduman ta nga ang kinabuhi dahil natong mga Kristiyanos, mga igsuon, muni giingon ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa siyang sulat. Ang ato din panaw sa kinabuhi isip pagbinan, mao ni ang panaw sa pakigbugno nato sa atong pagtuo. Kay kalabi na rong panahon na mga igsuon nga grabe na kaayo ang paglapnag sa mga bakak nga pagtulunan, secularizing the world. Grabe na kaayo ang bakak nga pagtulunan mga igsuon. Nya mga Kristiyanos gipadawat pud ani mga pagtulunan na. Unsa baka kapadon nga walay Dios. Tanawar ko na unang giwala na to nga di ta patuho og Dios. Kaya ang Diyos dili mao'y magbubuhat sa tanan, kaya ang tanan naara sa Big Bang Theory evolution. Kitang tao gipatuo nga dili ta hinimo sa Dios, dili ta iyang larawan kay ni-evolve ta sa mga animals. Mga bakak nga pagtulunan mga igsoon. Mobito na nga kitang mga Kristiyanos nga nakadawat sa kamatuoran ni Kristo. Hulmaon na to ang atong kinabuhi. Munang ningon si San Pablo, maningkamot ta. Di ta muundang og paningkamot. Munang every moment in our life, every breath nga atong himuon is always pagpaningkamot. Nga magkinabuhi ta sa kamatuoran ni Kristo. Aron nga mauni ang atong ikapadayag nga kinabuhi mga igsoon. Aron panghinaot nga unta magmadaugon ta dining bugno sa kinabuhi sa kaluwasan sa atong pagtuo ug maato unta ang gisaan nga ganti nga kabilin nga Pinoy-anan ang langit sa kinabuhing dayon. Amen.